Kinshin! Asa tayo mong papashin? Sige ma, pagkita ko sana ko. Ano mga kadri? Kasi ka ni mama, dagang balik sa bawon dito. Ma, nandito si papa ma, nagagawa, nag-practice di ay. Tainsa, ganun na amay gin sa lamisa. Nag-practice ba ka, hani? Basi, ay, nag-practice dyan di ay. Humana dyan kong laba. Kapay piloon. Kapay lutuonon. Asa na naman ko, hani? Uy, asa naman tong isa? Kinshin! Asa tayo mong papashin? Na, oo kabalo ma. Wah, kabalo! Pangitaan dito, abi. Sige, makag-cellphone dira, uy. May pagmutabang mo sa ako, adire. Nakakita mo sa gunay. Asa mo si papa ba? Nagaminom ang panto ba? Sige ma, pagkita ko sana ko. Sige, pangitaan dito. Kay daghan pa kay trabaho on dire. A few inches later. Sa pa si papa. Ay, sige, malaglag. Kamangita ba ako? Si papa, mo to. Namin yan yung Jane nga piyoro eh. Uy pa! John! Ano mga kadri? Kasi ka ni mama, dagang balik sa bawon dito. Abot niya, singon mo si mama. Pagkitaon ka. Kayong sabay ito ha. Ikaw, nag-inom ka. Kayong sabay, mama, masukot yung mama. Ano ka dito sumbong? Oh, saan may batan ko? Tagay ko 5. Yeah, boy. Nawala akong kwarta dahil gipalit na ko og Jane. Utang lang. Tangon lang. Sige, tangon lang ko, bayaran ako umay niya. Inain mo nga marito nga. Ma, na ito si Papa mag-practice man to. What? Tanawa ka. Ina ito ha. Lakaw na. Taan yung pantaan eh. Almi sa Jane eh. Ma! Nandito si papa ma, nagagawa, nag-practice di ay. O say nag-inom do sa practice. Asa man jud imong amahan di ay. Nag-practice dito, amot, tag-unsa to. Salamat ko. Skutan awon pa jud kabalon daghan tag trabaho dire. Asa man daw be? Dali ma. Asa man? Dali. Imong amahan jud pag ilangan sa trabaho. Balon na tag trabaho. Ma, nawa si papa ma. Nag-practice jud di ay tara. Nagkata. Tainsa, ganun na amay gin sa lamisa. Nag-practice ba ka, hani? Basi, ay, nag-practice jud di ay. Yeah, boy. Kakuya ba mag-practice ni ako ang bana? Na kay lamisa kulang og tiil. Kana og dira abi kulang man nagtiil imuhang lamisa. Tara Shin, mag-practice man din imong papa, muli na ta. Kuya pa dyan na mo si papa oy. Malamang kay ba?